Maayong adlaw kaninyong tanan, nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko niyo sa pangan nga Heidi, 25 years old, dunay boyfriend, usa ka cashier sa usa ka mall diri sa Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa napisa na ko nga pimple kun bugas sa akong naong. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mag-retouch lang ko gamay sa akong makeup. Nag-makeup naman kundaan pagikan sa bahay. Pero oily na sab kaaya akong naong. May 10 minutes pa man hinuon ko usa kumuin. Hi there, pretty. Good morning. Hi there, pretty. Pretty ka dyan. Good morning, bitaw, oy. Uy, nauna man dahil ka na ako din his comfort Ay, room. sustay. Ang motor nga akong gibuk day. Murag yung LBM ang driver ay kusog kayong mipadagan. As in, musinit kis mga dagko kayong truck o mga bus. Akong giingnan, oy, ngahinay-hinay lang taon kuya. Uy, wala man ko magdali. Sus, di jud maminaw, day. Kay murag malingaw sab siya nga kung mapakusog siya og padagan ba. Manggunit man ka ko niya. Amiw. O kung mukalit siyang padagan, no? Murag malingaw siya kung musinggit ko. Ay! Bigat la ka man gud kay tingog. Ay, siksik yung paminahon. Mao tingaling ginatong driver og sungog nimo. But in fairness, murag gwapo siya, bisag naka-helmet siya, day. Maklaro siyang mga mata. Yaks, kaya bag. Lagi, uy. O, humot na yung helmet, ha? Klaro nga gisanitize, cute. Nasab. Gikilig na sad kag lalaki. Nya ending ana no, heartache. Ay, grabe siya. Kay nag-akinatag mga heartaches, wa na lang tayo right nga mo daig og laki. Salig lang kadang gwapa kada. Hamis pa ka kutis. Nainawang ni mo ay sa amin, tanawa good, hamis kay day. Wag yo'y bugas. Samtang kining ako taon, murad nagyog kaguran ning akong naos mga uwat sa bugas. Kaguran yun. Grabe. Ay, bitaw day. Blessed na sad kaayo ko nga wa gid ko anang bugas-bugas sa naong. Sukad pagid kani adto. Uwili ko pero di ko bugason. Hindi na all. Bisan unsa naman lang ginay pamutang nimo ana imong naong good. Kadaot sad baya na. Ako kana akong gamiton mga mild ra gyud na nga cleanser creams. Ay, kinilaging trying hard kay tang manambal aron maayo. Uy, tana, uy! Hala no, nagsige manghino tagtabi din eh. Na, malate na unya ta. 479 tanan, ma'am. Kakatul baya sa akong ilong, eh. Here. I received 500, ma'am. Miss, kung pwede lang palihog, ayaw sige ugunit sa imong ilong. Well, magunit ka kwarta. Kayo ga magunang kwarta, miss. Makapimple na. Ha? Nahimuot man ko sa babae ganina sa mall. Uy, nga gibadlong ko nga sige kunok og gunit sa akong ilong. Kay basin, magka-pimple. Uy, buyag. Pero nga no, sad ka ning dapit sa akong kuan ilong katulman. Mag-cleanser sa di ay ko. Magtangtang ko sa akong makeup. Uy, hala. Unsa ni niya sa akong naong? Pimple? May bugas ko sa naong? Recorded by X Thunder Gaming. Lucky gyud kaay ko nga dili ko bugason nga pagkatao. Bisan naapan ako ang rigla. Pero puriyabuyag lang gyud in taon, wa ko anang bugason ko. Until one time nga may gibati kong katol dapit sa akong ilong, nga dili na ko kalikayan nga magsigi ko gunit ani bisan mangaha ko sa mall. Siging ihap o panukli sa mga customers. Bugas gyud siya og akong gikurit o gipusa. Onya. Hala, uy.
Nihubag naman hinuon ako now. Nihubag na gid siya. Hala, uy, di ko kadyuti, ani. Tawagan ako si Mian. Ibugas ka? Kami na sugod. Lagi, Mian. Ang bugtong na kong bugas ba, ni dako man. Nya murag nihubag ang pikas bahin sa kong naong sakit. Nahadlok jud ko, ani ba? Hala ka diha, uy. Tagsaratood ka bukason pero as in nahubag yun ang imong naw. Wala pa check up na, uy. Ay, oo, lagi. Mo absent sa ako ron kay magpa-check up ko. Nag-inom naman hinon kog pain reliever. Pero da, uy, nihubag man gid ang akong naong day. Mo gani, magpa-check up ka. Kay og nihubag, kinahanglan na ng mukupos gyud. Mag-need na og antibiotic day. Amping taon, uy, kay nakoy nadunggan ana ba nga gikurot lang niya ang simple nga bugas pero namatay, uy. Ha? Tungod lang sa bugas? Laki! Mong ayaw kitnag dugay-dugaya day. At tuloy dahin sa doktor. Delikado ni kay naani sa danger triangle of the face. Maupatok? Kung may pimple o acne manggani mo ani nga area, never pop or squeeze the pimple. Ilabi pa kung may proper sanitation o hugaw ang imong kamot. Hala, maura ba na akong gibuhat, Dok? Oo niya, saan man ninako, Dok? May reseta kong tambal nimo good for 1 week ha. Duha ni ka klase every 6 hours. Ug may ointment sab kong iapil og reseta. Okay, Dok. Thank you. Pauli diris ato kay tambalan ta ka. Pero ma, ang akong trabaho diri sa syudad taon. Ug unsa man sa itambal nimo nako nga naa di sa probinsya? Ay so, sa iyon ra kay na uy. Buwak ra gyud nas ang tuwa nga ay dukdukon og ipapilit sa hubag nimo. Unsa? Ayaw patuwa ng mama ni mo. Uy, Heidi. Ayaw na ninyo hilapti kay ma-infected unya na. Unya pa. Unsaon man din ni nako? Iwasaw na tugtumar ang tambal nga grisitas doktor. Kay dili maguna ingon ana dayon nga muhiyos dayon suod sa 3 ka adlaw sa pag-inom nimog tambal. Human sa 7 ka adlaw o pagkahurot sa ibong tambal, pagpasikan opinyon na. Pa. Pero natambalan gyud ko ni mama og binisaya. Buwak sa gumamela nga putot ba. Gibutang sa affected area. Pero wa may alibyo eh. Ni samot hinuon kakatul. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Unsa man di ay kadelikado ring gitawag og the danger triangle of the face o nabasahan sad nako nga triangle of death. Unsa man di ay kadelikado ni area ha? Ikaduhang pangutana, gitugkan man gud ko og murag pimple aning area ba og dihang akong gipap ang akong bugas. Nihubag man hinuon ang pikas na kong naong? Ngano man kadi ay ni? Nga dili man unta gyud ko bugason sukad pa kaniadto. Ikatulong pangutana, didto na ko og doktor. May giresita siya nako nga duha ka tambal. Unya do na say ointment. Apan 3 days naman lang nakong tinumar, 2 times a day. Apan wa magkikitang kaayuhan. Wa ka ko kaayon aning tambala. Ikaw pa do katapusang pangutana. Gibutangan ni sa akong mama og dinukdok nga buwak sa gumamela. Nikatol man hinuon og maayo. Kung after 1 week, ug dili man gani ni mamaayo, unsaon man ko? Kinahanglan ba ning operahan? O pwede bang moduol ko og laing doktor? O magpa-second opinion ko? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Heidi.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kani padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, nabasahan na nako somewhere. Old age starts at 80. Tato ba kato mga 79 dili pa ka old ay kay old age starts at 80 man. So learning is lifetime. Doesn't mean nga kung ikaw 60, 70, 80 you stop learning because daghan pa gyud kay tag dili ibala na ning kalibutan na. Bisag hudton pa natong kurso sa universidad, daghan gyud tag wa may bali. So learning is lifetime. As long as we still breathe, we keep on learning. And respect, ha? Respect. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Heidi, 25 years old, na ni siya boyfriend, cashier ni siya sa usa ka mall dinhi sa Cebu City. Ang iyang problema kay daghan ni siya bugas-bugas kuno na naarba sa danger zone sa atong naong. Kini mga atong naong good na triangle na diha ang atong mata, ilong, baba, mga sinuses. Dool ni siya sa atong central nervous system, sa atong brain. So posible nga maapektuhan po ni siya o ang atong brain kung naay damage siyang dapita, no? So ako laging paningkamutan ni Hyde sa imong mga pangutana nga atong matubag, no? Musta naman ay mga taga Cebu City, no? May pagpaminaw sa mga kauban ni Dr. Belinda Pañares da sa ilang balay, mga kauban ni Dr. George ug Inday Ruiz da sa ilang balay. Mayong pagpaminaw ug Inumdum na po na ako si Nestor ug si Linda Pasaylo diya sa Minglanilla ug si Albert ug si Aluna ba to ay mga sawa Albert ila-ila na ko nitong sang adlaw diya sa Tungkop basta kay Minglanilla area. Alright, so unang pangutana ni Heidi. Unsa man di ay kadelikado ng gitawag og the danger triangle of the face? Kung nabasahan sa nako nga triangle of death, unsa man di ay kadelikado ning area ha? Ya delikado ni siya, no? Triangle of death. Naamang go diha ang atong mga sensitibo nga mga parte sa lawas. So niya akong balikon ang atong naong nga maoy nabutangan sa atong mga importante nga mga organ for senses. Nadiya atong atong sight, ang atong nose, nadiya ang atong taste, atong ang atong pagsimhot lagi na ang ilong nya der sa kilid-kilid na atong dunggan nya ilaw ba yan na diha ang atong brain ana ubos na ng atong spinal cord. So this area is very delicate good. I mean very sensitive good, dangerous good ug ma-damage for some reasons, no? So mo na nga careful lang gyud ta, mabitaw nang magmotorsiklo ta ha, kadtong mga nagmotorsiklo ayaw mo pagkumpiyansa kinahanglan lagi mo helmet kasi bakog makatumba-tumba protected ang atong head area. Nilibaya na makasigurado kang maay kay kamo drive ang motorsiklo kay makaligis lang ka pakpak sa saging wa na yabo na ka, tumba na ka. Ako I think authority kumonsultihan kay ako Dr. Rene Obra 10 years ko nagmotorsiklo. Napo katuig kong nagmotorsiklo bisan si estudyante pa ko nagmotorsiklo na ko. So kay bawag ko sa kinabuhi sa usa ka tawo nga magmotorsiklo. Nakadaghan ako na tumba pero kada ginawa mapug ko magrabihi. Pero experience ko kayo ko ng pagsakay og motorsiklo. Okay? So magbantay lang gyud ana. Danger triangle of the face. Sibli kang maparalyze or mamatay kung madamage ka ng dapita. Ikaduhang pangutana, gitugkan manggugkog murag pimpol ani nga area. Ug dihang akong gipap ang akong bugas, nihubag man noon ang pikas naong ngano man kahadiay nga dili man unta gyud ko bugason sukad pa kaniadto. Well, ngadto sa mga bugason usahay ba na hormonal, no? Kani magkadalaga, magkaulitaw, taas ang imong testosterone level, maybe other hormones, estrogen, maka-cause ni siya og inunta pimple
kanang formation. Usapan niya na kanang high ang humidity sa palibot. Unya na ay mga cosmetics nga allergic ka or maka-irritate sa mong skin. But akong balikon, never prick kung mahimo lang. Kung mahimo, ayun na lang pag panamin, pag di ka matintal nga mo prick ka. So na mga tambal niya ni, ang among duulo na ni, mga dermatologist, maybe they will prescribe antibiotics or mga retinoid treatment, no? Natay gitawag og azelaic acid, no? Nga ibutang diya. Yan mga acne-acne. Oh. Pero antibiotic yun. Naagay mga antibiotic. Kining benzoyl peroxide. Dili ni siya parehag hydrogen peroxide, benzoyl peroxide. Usa po ni sa idisita sa dermatologist. Nabalo ko na ni pero dili gyud ni mo akong trabaho kada adlaw. Ang mga expert ani mga dermatologist. Sige, ako lang siguro pong lakbitan pag istorya. Unsaon na to pag likay nga dili ta magkabugas, no? You must be hygienic. You have to wash your face with warm water, with mild facial cream. Yung may butang diha. Avoid breaking or touching sa imong naong. Kay ang imong kamot usahay, ugaw, maka-irritate, no? Imong diet must be healthy. Fruits, vegetables, and kung naa kay exposure, mag-beach baron or naabot mga outside activities, mag-sunscreen ka. Make-up nimo must be selective. Dili lang ka pataka kay basig allergy po ka sa imong makeup. Sunod nga pangutana, dito ko doktor ug gisustahan ko niya og clindamycin ug cloxacillin. So di sa mga antibiotics ni sila ug ointment. Apan 3 days naman na akong tinuman 2 times a day, wala pa man koy nakita ang kaayuhan. Wala ka ko kauyon sa tambal. Well, ang kinimagong tambal Heidi, no, mag-ayon-ayon. Don't expect na in 2 days or 3 days time everything will be okay. It will take several days, maybe a little longer. Kaya kining gayingnon nimong clindamycin o cloxacillin, mga maayo naman ni siya ng mga antibiotics. Magdepende po sa dosage. Ingon man imong doktor nga 2 times a day, so tuman na lang sa lagi mong doktor. Ayaw pagtuo nga after 2 days, mukuyos na dayon. Remember nga, kinalang kag hygienic ka. Limpyo do ka, o niya, avoid pricking, avoid touching, kay ma-irritate, the more nga makaproblema. Di kaupat nga pangutana. Dibutang sa akong mama o dinokdok nga buwak sa gumamila. Nakartol man hinoon og maayo. After a week, ug dili man gani na maayo, unsaon man ko nga operahan ba ni o di ba muduol ko og nga sikan opinion. Yes, muduol kag sikan opinion, no? Asa ba to ning inyo ID sa kuan mo no? Cebu City naman gihapon mo. So ato mo mabulo skin clinic. While dili lang ko mo comment anang buwak sa gumamila kay wa ko experience na. So naa ba po yung mga pollens o naa po yung mga irritants na hinoon nga makaadon sa problema. So careful lang taan yung mga allergens sa mga dust or whatever nga maka-aggravate sa kondisyon. Ang kung mangatol ka diha, uban ako mga pasyente kung nang ako mangatol ng gigayo ng kuan ilang naong ako usay tagaan ako antihistaminic pagkuha sa katol-katol. Sa katulong gayon balikon ako, please avoid pricking kay mga lungag na diha, no, mura na nadag kanang dalan nga wa may espalto. So dool nga to sa Mabulo Skin Clinic, hinalang gi-refer mamedok sa taga DYHP, hinalang gi-refer medok ni Dr. Rene Obrang. Uban diyang mga intern dia, mga estudyante na nako. Dili tanan ang uban. Obra maestro ba ako, classroom teacher ko. So naay nakaila po nako, dili tanan nakaila sa ubang eskwelahan wa man. Okay, so inaw ta kasabot ka sa kung gi-speaker nimo Heidi. Sa ikaupat nga gayon, please don't prick. Ayaw na lang pagpanamin kay para di ka matintal pagkirot anang imong bugas diyang naarbay daghan ng suod na tambok-tambok. Naka-experience ko na kasi una ako gibugas ako natong teenager pa ko. Okay, so hinaut natay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa mong programa sa Ramen. Taas katag greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tataka Ramen. Dagang salamat o maayong adlaw.